Ang saging mamunga. Kabata pa na, mamunga dayon. Oo. Di, Bata pa na na. Ah, pangutana diraya. Na. Ang tanom nga Dako ni mamunga. kuya, pag mudako na ni saging, muhi na ni saging. Mana? Ay ko, kuya. Dumali na. Usay answer dira? Bisaya. Gagabata pa na, mamunga tayo. Dili pa man karon mamunga. Ang pangutana dira, tanom nga mamunga nya saging mamunga baya na? Dugay pa man gani. O gani, usay answer dira? Kabata pa na, bunga dayon. Unsa answer dira? Unsang answer? Oo, unsa kay answer dira? Dumali na ba? Dali na. Ako ang may sala. Ngano ako man may sala? Matungkulan mo. Unsa man mo answer dira? Ikahon ang tanom nga mamunga. Lingini ang tanom nga mamulak. O. Unsa man ang answer sa saging? Yeah. Unsa kay answer sa saging? Ikaw nga pa yung bunga. O, unsa man nimo i-answer dira? Ulo. Say wala. De, pag mudako na ni nana ni saging. O kanang tao man ako nanguwa. Kung mo nang bunga, nadulot. Gidrawingan ko na lang yung bunga kay makig-away siya. Oh, may bunga na na. So kahon na na siya. Sus, kabati na la, di ba na tinuod? Katabata pa na. Di kisa may sala na na. Ikaw! Ako ang may sala. Okay, mali kang basa. Ikaw ang basa, kuya. Ikaw na patudlo-tudlo ka, mama. Mama, ma, pumundayo ka mukuan ka, mama. Ma'am, may eskwela ko, ma. O, eskwela-eskwela ka. Di ka makuha, suwat. Dumali na ya, diri na. Dumali na ba? Dumali. Asire na, asire na. Ebong, Ha? bilagan. Anong bilugan man nimo? Diri na, bilugi. Tanawo na to. Ura na. Kaling nasa igbaw, bilugan man eh. Mana? Kani sa igbaw, bilugan kay so ubos di. Kani bilugan naman eh. Kay dako na. Na naman ang gamay pa, di pa bilutangan. Kani namuha ko man ni kani, namuha ko man ni kani, nuwo ko man kani. Pud namuha kani wa. Mana? Ura na ya. Dumali na. Dumali na. Hindi ko bilugan nga ni. O bilugi. Di ka magdali. Pagdali. Bala ka, bilugan ko ni. Bala ka. Sabi ko siya. Mana? Makig-away gid siya. Sunod. Lipay ka na nanay mo answer. Sunod, oh. Ini. Sama na siya. Dumali na, dumali na, dumali. Ngek, ngek. Answer na na, ya. Kasamok ba kadugay ba? Bata kayo, bilugan ko na rin. Ilisang ko rin kay bati ba kayo? Matuman.